Sa moto nga wala yun ko masayop. Human sa tulo ka bulan, nakita na rin ako si Denver nga naglingkod sa mong sala. Nagdalagbag niya og buhok. Taas na po diyahang buhok og buhok. Then si Denver, naniwang manligi ka. Gibunlot yun akong taman niyang buhok nga kalkag na po. Bisag sige og hilak, sige katawa si Denver. Apilihang bungot akong gibira. Kay aron mabati yun niya ang kasakit at tong gibiyaan ko niya. Sumoto, nga gimingaw kayo ko ni Denver, nga dili na nako siya gusto nga mawala sa kuang pananaw. Ayo rapod nga naanay bag-o nga abang adto iyang giabangan, mang wala siya choice. Ang mustay sa amo, until makapangita siya balay nga maabangan. Mingon ko niya, nga dinhi na lang sa ka, nganong mangita pa man kag balay, nay usa ka kwarto ani. Tubag siya nga, dili pa pwede karon. Mangita yun ko balay. Humingon ko nga, hadlok ka nga kamangon ako no. Mitabag si Denver, basig ako nooy mukamang nimo. Bitaw, naibot akong bungot ni Denver kay dili yun masugot og magstay og dugay sa mong balay. Naworry pa ko niya kay gihilantan pagabot. Madutlan day pog hilanat ni si Berdugo. May gani kay dili pa uso ang COVID ani. Nahimo na noon kong nurse kay duha ka pasyente ako ang getiman. Wala na noon ko'y time nga mudong sa lechyonan kay si Denver pabadlong kayo. Dili yun minom og tambal murag bata. Ako yun siyang gitingal, gipugos og pabuka ang baba nga mga nga. Kay paimnon na kog biogesic. Unsaon nalagway mo atiman aning tawhana, hagbay raning gilubong. Pero nabalaka yun kog maayo kay wa may undang iyang hilana. Pero siya muraragulay pa kay. Mga ako siyang giingnan, nga waman ay undang imong hilana to eh. Pa-check up na ta. Tubag siya nga, mawala raligini. Tubag ko nga, nawala ligina, pero nawala pod ka. Tubag siya nga, sige makagkasuko eh. Then ako siyang giingnan, nga mag-unsa maday ko Denver, maglipay-lipay kay gihilantan ka. Pila naman day na kaadlaw imong hilana. Tubag siya nga, usaragod kasi mana. Motong naibtan yun ako laing bungot sa Denver. Kay usa na day siya kasi mana nga gihilantan nga balik-balik. Halos arsaho na nako si Denver kay pasak yun og ambulansya. Kay dadon ako ospital. Naglalis pa mi kay nganong ipasakay pa siya og ambulansya nako. Ang makalakaw pa man siya og makadagan pa gani. Ako siyang giingnan nga mosakay ka o ihawon to nako og lechyonon to nako tong imuhang mga pinangga nga manok. By the way, si Denver di ang gihimong tagapagmana sa mga pangderbe nga manok ni Papa. Motong ni sakay lagi ang panuway nga Denver sa ambulansya o gidala na ko sa ospital o galain na pong bungot ang naibot. Kay gidengge na diay ang buing. Tubig na daw tambal niya adto. Lami yun doslakan o injection niyang baba. Giyano-yano ra niyang dengue wa siya kay balo nga ang namatya ni Alexander the Great kay malaria. Basin gusto po niyang masulat sa history nga namatya ni Berdugo kay Dingira. Motong na-admit yun si Denver sa hospital ug na-amaze pang doktor isama sa kaisog siyang naong ang iyahang immune system. Ako'y nahadlok ni Doc kay dili ra ba mo angay si Denver og binuangan og istorya ug wala pa to sa hospital basig ni round si Doc nga walay ulo. Ambot og unsay kinaon aning Denver og adto sa bukid basig tigahab-hab ni Carabao Girls. Bitaw, nalimot kong balbasan pa unta to nako si Denver kay taas na yang buhok og pagupitan. Kay taas na pod og buhok maong wala ma-emphasize ang kagwapo ni Denver. Mura na po siya taong gubat. Og wala pa siguro ko. Walay moduol niyang nurse kay usahay labyan ra si Denver. Nakaingon na lang ko nga, ay nurse, tao ni siya og pasyente dire. Gipangatawan laman mi sa ubang mga pasyente. 3 days yun mi sa ospital kay wala ko mosugot og mogawas mi nga walay approval sa doktor. Didto ko nakahibalo nga first time siyang na-admit og ospital. Mong sa dili pa tusok-tusokon si Denver, ako'y una mo explain niya kay basig mabali tanang injection. Sa mga to nga pag-discharge na mo ipatransform na po na kog balik si Denver kay murag aliwaros gid siya tan-awon siyang bungot og buhok. Diha pagyapon siya sa balay nagstay kay kanunay na akong ingon nga wala pa ko'y nahibaw-an nga kabangan bisag naa nagoy daghan.
aron pod nga magdugay lang siya sa balay. Gihire na lang nako siyang tindero kauban ni Alberto kay paspas yun og lihok. Pero usahay, mulay ng timpla ni Denver kay naay mga chika babes nga mga crush niya og picturean siyang sekreto. Unya kay pinaka-hate ni Denver ang picturean siya way hinungdan. Except syempre nako nga na full storage na kong cellphone siya mga no. Ako na lang ang maingon nga bawal picturean ng model sa akong lechonel. Kay na siya phobia sa mga camera. Okay rag akong lechon o diba si Alberto kay willing kaayo magpa-picture og mga chika babes. Dayon, dili na diay sa sala matog sa Denver kay nahuman naman ang laing kwarto. Dili na nako siya mabasta-basta nga masulong noon. Ayo pay wala na ako gipatiwas og trabaho tong kwartuha kay naa nooy privacy si Denver. May kugpudkog mo kalitrag sulod kay wala gani kon nakasulod atong ihang gipuy-an sa una. Kay nasiguro siya yung mga buhaton nga dili nako pwede makita. Mao nang nagpanikad na gyud kong maminyuan ni Denver kay aron wala na limitations. But then, kay amo ang puning balay daghan kog nahimong pasumangil aron makasulod siyang kwarto. Ug apil na ana ang cleaning time. Wala man kay customer og buntag maong diha ra to si Denver sa kwarto diha gibuhat. Manuktok man gyud kog una sa dili pa mosulod. Maong makahipos pa si Denver og anga hipuson sa dili pa ko mosulod. Pagsulod nako kay nag-sketch siya. Gitanaw nako ang gi-sketch niya kay buwak. Plano sigurong mo try siya gahatag nako og panel nga buwak nga dili na pud plastic. Then mingon si Denver nga okay raman daw kung siya manghinlo. Pero mitubag ko nga dili pwede. Kinahanglan ako yod kay expert ko ani. Pero wag yung gubot sa kwarto ni Denver. Bisag mga sinina niya hapnig kayo. Sige ra kog panghinlo bisag walay madalang buling. Dayon kay ni andar na pod ako ang determinasyon nga magunitan gyud sa liog si Denver. Pasumangil kog gakos-gakos siyang liog aron tukon. Dili aron mamatay siya, kundi aron mo gahi ang angay mo gahi. Di ako siyang likod og nidungaw siyang gihimo. Grabe. Anad yun kaayo mo drawing mo. Kulang na lang ang color aron mahimo nga 3D. Pero successful akong gihimo kay ni atubang manako si Denver ug ni Paka. So nibasa yod ang angay mabasa. Ang grabe na kayo makapaak si Denver nga mura nagbumbira. Pagtulod niya nako sa bed, naghukas si Denver nga murag magisi yod iyang t-shirt sa pagdali-dali. Excited yarn. Gipaningot pang buing nga wala pa gani nagsugod ang fight. Nakatulon pugog-tig kong laway kay grabe na gyud og tinan-awan nako si Denver. Mura man og mosulong og gera. Pagbalik niya nako, nakurat kog maayo kay ni dive man gyud diretso sa mga bulubundukin og nag-mountain climbing. Makalibog og asa na gyud ko mogunit. Nanagyud mi sa tunga-tunga nga makapabawog nag mga tudlo sa tiil og makakurog og tuhod sa ka-entrance. Kumpleto pa ko ani o mga suot pero nakatilaw na sa makasasalang tudlo. Wala nakawat sa Denver. Pero nainiayo sa gawas og nitubag si Papa dayon gitawag si Denver. Dungan mig tan-aw suportahan og nalak pa na. Nisig ako mata kay wala na ko nalak. Murag kilat jud si Denver nga nitindog og nidagan sa portahan. Wala na yud ko katindog. Luya pa kong tuhod no. Nitingala kong Denver kay nikalit og ambak og ni push-ups. Nag-exercise og galit. Nagka-time pa siya mag-exercise nga hapit na may masakpan. Sige ra kog sinyas nga pag-awso na siya kay gitawag ng Papa. Dili kumutingog kay may bawaan unya nga naa ko siyang kwarto. Unya dugay pa yun itubag si Denver kay nag-exercise pambuing. Gibuno na ako siya t-shirt kay ipasuot niya aron mo gawas niya. Mga 1 minute pod siguro to siya nga nag-exercise din ni gawas. Gikidahatan pa ko sa buing kay naka-score god. Nagpakalma ra dayto sa nigahing armas. Mailhan man god kay nag-shorts ra. Sayang kay ready na ra bagyod kayo. Then pasumangil niyang Papa kay nakatulog daw siya gamay. Sumato nga pagawas nila kay ang pareho manilag panit nga sugarol ang niya na. Midong sila sa gawas og dito sa mga manok. Dali-dali pod ko gawas, then balhin sa kong kwarto. Og nagmahay
Nga unta gabi ko nang hinlo sa kwarto ni Denver, paunta istorbo. Nakaingon kog to be continued ang fight, pero lain naman po og fight gisulong ni Denver. Didto naman po sa sabungan. Lami kay mulangkat og ulo sa mga sugaro. Sukad paguli ni Denver, wala yun ko'y gipangutana og disa siya gikan og nag-unsa siya dito. Wala pa siya gisulti nako about siyang nahimong lakaw og wala noon ko makapangutana niya og dili na ba siya mobalik og naundang na ba. Diha ra ko nakahibalo sa nadunggan nako nga nag-istorya silang papa. Hinay kayog mga tingog. Nakaingon siguro nga dili ko dakog dunggan. Nangapito si Denver sa kusina. Ug dito gipangutanan ni Papa ug ang tubag naay laing ni gunit niya. Di pa siya kaundang. Naghuot yun akong dughan pagkahibalo nga wa pa yun ay siya makaundang. Bantog rag kinahanglan yun siyang mulahi na mo. Pagkahibalo na ko ana, gisulong yun ako siya nga way pagpananghid siyang kwarto pagkagabi. Pero nibalik ko sa agi kay nag-ilis di ay si Denver kay gikan naliko. Wa ko'y nakitang Dragon Balls ha. Wa pa yun. Promise. Sumoto nga nakita yun si Denver og balay nga kaabangan, layo-layo sa mua. Nasungot pa ko kay layo, unya wa na siya motor kay gibaligya daw niya. Napaday ni palit adto. Mura naman to kamat yun motora. Nakita ng mga tinay. So gitabangan ako siyang makapalit og motor nga dili na makabuhi og patay ang tambutso aron makapasirit siya kanunay sa mua. Padili-dili pa. Pero nabuslot akong bulsa kay nipili man yun og mahal nga motor. Nauwaw pa siya anang dagwaya. Bike na lang unta to ako ang giingon. Barato pa unta og ma-exercise pa siya. Sa motoroy ka-attractive sa Verdugo kay nindot og motor. Ug mambabae gini si Denver, usara yun akong himuon, ako'y mo drive siyang motor ug ibangga na ako niya. Gidawat mo po siya balik sa shop nga iyahang gitrabuhan. Bisag na ay bag-o kay giganahan po ang taiyan ni Denver kay paspas og lihok og swerte good kaayog makina. Back to normal na po may. Napaila-ila na nako si Denver sa kong ate katong nagtrabaho sa Dubai. Katong ni bakasyon sila siyang bana sa balay. Igna na nako siya daan niya parehas og trabaho si Denver ni Papa sa una pero mas worst lang kang Denver. Pagkakita niyang Denver, murag matuk-an si ate. Kibira ko niya, o gihunghungan og. Hadlo kam day sa personal imuyab. Hait man makatanaw. Samot na mag-imagine ko siyang ginabuhat kay nanindog akong balhibo. Sure ka na niya? Tubag ko nga, ing ana lang yun na siyag makatanaw. Kay wa pa na kapangapit eh. Tubag akong ate, surely ka na imong gisudlan lagi. Hadlok biya na siya. Tubag ko nga, gidawat na ako ting ako na ang pasahan sa corona ni mama. At first, I was afraid. I was petrified, but will survive as long as I know how to love. I know I'll stay alive. Gipakngan lang ko sa akong maguwang pero wala akong mag-joke na. Ang bana ni ate kina-close man po ni Denver pero wa siya kay baloon sa tinuod nga trabaho ni Denver. Kaya wala po siya sultihin ni ate. Kaya ang ana po si Papa sa una kahibalo na siya unsay himuon. Ang itakom yun ang baba. Gitugtan ako muinom si Denver kaysa balay raman namo ug ang bana ni ate raihang katagay. Mura pud mig mga buang ni ate kay pasumangil og balhin-balhin sa mga tanan. Bisag gabi na kay paminawo namo ug unsay ipanulti ni Denver og maupo. Igsoon yun mindwa. Kay sukad-sukad wala pa pud ko kita niya nga nahubog kaayo. Maong curious pud ko pero nakita na ako nga bisan hubog si Denver. Limitado gihapon niyang isulti ug puro sara about sa manok imuhang madungog. Bisag ang topic na sabana ni ate kay about siyang kaagi sa Dubai. Ang tubag ni Denver about gihapon sa manok. Nakahinumdum ko sa gingon ni Papa nga sa pagkahubog ni Denver mo'y nakaingon nga nasulti niya iyang alias. Mao nga mauna noob po'y gitawag niya sa mong lugar. Gisulod siguro kanunay ni Denver siyang utok nga manok na kanunay iyang topic ug mahubog siya. Pag kumag-inom nila, to the rescue dayon ang mga asawa. Char. Gibira ni ate ang dunggan siyang bana o gidala sa kwarto kay hubog na kayo. Si Denver makatindog pa pero zigisag na ipananaw. Gipahigda na ko siya sa sala. Sige gihapog hisgot uman. Kadugayan makabaligya yun ko mga hiniktan ane kay nagsalos na ko nila. Bitaw.
Atol silang bakasyon, nag-birthday si ate sa balay. Maong nagtapok ang amo ang mga kaliwat. Og syempre kinhanglan nga present pod sa Denver. Gipugos pa nako kay daghang pasumangin. Giapas pa nako silang shop kay pabisi-bisi dayon ang buing. Wala yun ko mulaka og dili siya moban. Paabot namo, wala din mi nakasulod kay naglalis pa mi kay si Denver, gusto pang manigarilyo kay gikulbaan daw siya. Gihuwat yun ako siyang mahuman og buhot-buhot aron walay lusot. Mga ako siyang giingnan, ayaw kahadlo kay dili mi mga aswang. Tubag si Denver, anir ako sa tindahan. Ako siyang giingnan, mag-unsa man ka ani nga sirado man. Ayaw ka uwaw kay kahibalo kong baga kagnaw. Bitaw joke. Motong gibira yun ako si Denver sa sulod. Gahay kay lawas. Unsa pa'y kauwawan niya sa kong mga kaliwat nga parehas man ni silang mga tagabukin. Nang lugsong lang kay naay birthday. Di man taon mi sosyalin o kaliwat. Nagunit man ko sa kamot ni Denver na mugnaw ang buing. Sige nun ko katawa. Nahadlok man noon sa akong mga kapamilya. Tinangutan na akong ante, uyab na ni mo day. Tubag ko nga, lagi te, uyab-uyab puta pa nagsaba. Di mayon akong angkol nga pagminyo na mo. Tubag ko nga, sa aran to daan na mo imong kabaw kol. Mitubag akong angkol nga way problema na. O diba? Supportive kayo mga paryente pero wa gyoy tingog-tingog si Denver. Istoryahan pa na ako usahay kay basig na amang na. Diha man ko igagaw nga nagdala siyang baby nga 2 months old. Ako'y tig karga-karga. Aron practice ba? Makita ni Denver nga kahibalo nako mo karga og bata. Bitaw. Aron makita pod nako og kahibalo ba pod siya nga gipakarga pod nako. Ngan si Denver, hindi ko kamao mo kugos eh. Tubag ko nga, parehas ra gud og manok. Mitubag si Denver, di man to mohilak. Ug ako siyang giingnan, ay problema na nanimo. Taro nga ginagunit kay di lang nimo hilak. Manumbag puning bata. Sa moto nga gipakugos yun ako si Denver, nahadlok pa siya basig mabustak daw. O siya isalig siyang dakong bukton. Pagtanaw nako, angayan kayo ang buing. Tinanaway pa sila si baby. Nakaingon kog muhilak, pero wala man po. Nakaingon po siguro ang baby, nga gusto pa niyang mabuhi og mudako. Bitaw, keep quiet na lang yun siya. Kahilig man po og tagay akong mga kaliwat, hatagan po og baso sa Denver. Ipasagda na lang nako kay dili man po mangitag away ako mga aga og mahupo. Mga chika babes ray hisgutan. Bisag unsa nalay topic nila nga babae. Wa man po ni appeal si Denver. Then nasaag na sila sa mga babae nga mga boring. Natukan ko og naglagot. Kay nakahinumdum ko nga naingnan kog boring ni Denver. Tungod sa kong kapungot ako ni dawat sa baso para kan Denver. Lipong godayon ang resulta. Dahil nangutaan na si Denver, muinom day po dya. Tubag ko nga syempre, ikaw ra ba day naiba pa? Mura na noon may mga bueng niya Denver kay iloganay na mi sa baso kay di siya gusto nga muinom ko. Sigahan ra na kog mata og ilong kay di ko parehas niya nga makitagrambol og mahubo. Lain may pangitaon na kog mahubo. Bitaw. Ang resulta noon, ako'y nibarag pagkagabi. Pero di pagod makalimot sa kahubo. Pero nagpabuang-buang ko nga nahubog na kayo. Nanguli naman ako mga kagupa pero diha pa'y nahibiling mga igagaw na akong mga palahubog kay ana ra matulog sa balay. Huwag ako siyang giingnan. Hoy buing, ihatod ko sa kwarto ba? Di na ako kalakaw. Tubag si Denver, palabi manggod ka. Giaswat na kong Denver o gidong sa kwarto. Nigara man po akong uto kay nakainom na po. Pag-abot sa kwarto, wala ko'y ulaw nga nihalok sa liog ni Denver. Mura na yun ang matangtang ang liog ni Denver kay iyahang gipalayon ako. Pero gipangit yun na kog taman nga mura na kog vampira nga si Vladimir. Bitaw. Lami man ning mahimong vampira po no. Si Denver, pagpuyo ragot. Tubag ko nga, lami man day kag liog. Pakit-kita sa kope. Itubag siya, pagpuyo kay naa sila sa gawas. Miunghong ko niya,
hinayon ragod nato atong tingon aron dili sila kadungog. Nakapanghupaw lagi si Berdugo, pero natintal na ko siya yun. Nakasulod yun ang armas o grabe mura ko gitunga. Grabing pinaakay na ko sa unlan, kay makasinggit o makapanawag na gyud ko sa mga yawa o mga demonyo sa kasakit. Pero si Denver, wa yun ni commercial break, murag talk and text, tuloy-tuloy ang saya. Kaingon kog mabugtuan na gyud ko ginhawa. Grabe. 5 minutes lang and we're done. Intense kaayo nga workout o grabe ang mga fats nga naborn. Tagaktak ang singit. Nakaabot na gyud ko sa ikapitong langit. Paguniton ramanay og baby ni si Denver. Tuwa noon, nakauna-huna noog maubat. Sumoto, nga nakamtan ko din ang aking minimiti. Excited ko nga gikulbaan kay natamna na gyud og sidling ang dugay ng ugang yuta. Niuli na pod silang ate sa tubay, maong wa ko'y masultihan. Then after a week, gi-check na ko og nitubo bang sidlings. Gikulbaan ko sa CR nga nagunit sa piti. Wala kay balo si Denver nga nasa gawas nga ni-take na day kog test. Ako yun lungguan tanan niyang manok og nakapasar ko. Nagkirig-kirig na ko sa ka-excited nga nagunit sa piti ug naghuwat sa resulta. Pero nahugno tanan nakong pangandoy kay kinabagsakan ko sa test. Negative. Daot ang sidling. Mga weak ang sidlings ni Berdugo. Nigawas ko nga murag gitabunan sa langit og yuta ang nawong. Diha si Denver nga sige na poghima sa manok. Nangitom yun akong pananaw ug gisignet na ko ang liog sa manok gito. Gusto kong mupatay og manok. Apel si Denver na kurat. Hingon si Denver, nga naman ka, buhi iragad na. Tubag ko nga, lami mo kaon og manok. Tubag siya nga, tuay daghang lechon manok nimo. Buhiin na ba? Mingon ko nga, gusto ko kani. Then mingon si Denver, nga gahi naman nagunod. Then ako siyang giingnan nga ako ang latan. Tubag si Denver, ayaw ni uy, buing, kadagan sa manok ni mo adto. Nganong kaniman. Tubag ko nga, gusto lagi ko nga kani akong patyo. Tubag si Denver, noon sa man ka, nangala ka. Nisamot o kainit akong ulo kay nakahinumdum ko sa daot niya nga sidlings. Gikuha yun akong manok o gibalibag nagkapakapalig. Ako siyang giingnan, daot kag sidlings. Nakalimot ko nga diha di si Papa sa kusina nakagawas og gahat. Mingon si Papa, noon sa mudando abot ng inyong tingog sa silingan. Mao siguro to nga tungod to sa kapaspas ni trabaho ni Denver. Wala no natarong og tanom mga settlements. Nalumos kini og namatay. Palpak gihapon akong misyon nga bubuntisan ni Denver aron dili na gyud siya mulakaw og magpuyo nami nga malinawan. Dili na ako siya gustong mobalik sa iyang gigikanan kay basin og dili na siya makabalik na ako. Mo nang galagot kay ko nga wala ko mabuntis. Aron molinaw akong nahuna, di bakasyon mi sa lugar nilang Papa. Kami randuha. Wala ko nagpahibalo ni Denver. Siya ra ba di ay kahibalo nga dili mananghin. So gibawsan po nako aron ma-feel niya ako ang na-feel. Gignan po nako si Papa nga dili mosulti ni Denver. So wala gyud idea si Denver nga mulakaw mi. Duha ka semana dyan. Napod may tuyo adto nga importante. Sirado akong litsyonan. Bakasyon pod si Alberto og iyaha. Sayo gimi ni Papa ni biyahe aron dili pa kaanha si Denver. Ngayon akong Papa, nganong wala man ka mo ingon ni Denver day. Masuko to. Tubag ko nga, bahalag mo aso iyang ilong pa. Tabukon og lawod ang lugar nilang Papa. So nagsakay yun may barko. So layo-layo yun kayo. Pikas, probinsya pa yun. Butra na mo, diha pa ko nanawag ni Denver. Motong nangutana si Denver kong aha ko. Mitubag ko nga, mangita daw diri si Papa og mahimo na kong bana. Mitubag siya nga, gisaaran na nako imong Papa. Mitubag ko nga, maayo pa kay gisaaran ni mo akong man. Nako, huwag yun kay gisaan. Pasig kamong duha ang magkadayo noon. Nakaingon kong masuko si Denver kay wa man ko mananghi pero murag wa siya ipake.
Murag nalipay pa nga ng lakaw. Mag-enjoy na lang daw ko. Nagduda noon ko basig na siya'y laing gikabuangan sa mong lugar. Maong resulta, gipaapas na ko sa Denver. Basin ganahan og wala ko, kay maka-enjoy po siya siya mga chika babes. Malarot yun ako tanan niyang bungot sa lawas. Di pa gani mo sugot kay way mo pakaon siyang manok. Mao tong gitawagan yun ako si Alberto nga nagbakasyon sa kompyuteran. Kay mo'y palawgo na ako sa mga manok ni Denver. Gisundo yun ako siya sa pier. Gimingaw na pod ko niya bisag usang adlaw pa. Kuya pod mo biyahe kay kuwang na lang magbukot siya gahapon. Katong giapas ko sa beach mapoy porma niya nagbiyahe. Mga ko siyang giingnan, usbargo na imong attire Denver. Nanangutan na siya nga no daw. Ako siyang giingnan, nganong scarf pa man ka. Murag na ka sa London. Tanggalago na imong shades. Waka kabantay nga kauwano ng kalangitan. Tubag siya nga, problema na sa mutanaw. Lami tokon yun siyang scarf. Sunod na taga na nako siya scarf nga bulaklakin aron madiretsuhan na siya kabayot si Verdugo. Kalayo pa man sa pier ang lugar nilang papa, nakasakay pa mi og bus. 2 hours ang biyahe. First time nga nag-uban may biyahe ni Denver sa laing lugar. Excited ko sa mga bagong experience kauban siya. Pasensya, ingana yun og in love kayo, hangolog experience. Pagabot mo sa balay nga among gisak-an, murag artista si Denver. Bago gud niya nawong ang nanoy hakap, tong mga liog sa mga marites og kinsa tong artistang niabot. Walay mo taong ni Denver nga Verdugo kay wala may nakailan niya. Sa moang lugar lang yun tawgon si Denver nga Verdugo. Pero kay name man yun ning Denver ang itaw ni Papa. Og ang tawag nako niya kay Buing. Safe iyang alias nga murag ngan og demonyo. Nguna kong ante, mo na imong banaday? Gwapo man day jud. Tubag ko nga, gwapong ilambos te. Tubag akong ante, nga kanusaman mo magminjo. Tubag ko nga, og mulingin ng buwan. Tubag akong ante, ay maadyo kay magminjo na ka, aron kita na jud kog liwat. Sa Denver na pag-i-interview, kuyaw ako mga kaliwat sa side ni Papa, kay murag mga pulis og maka-interrogate. Gitimplahan na lang nako kape si Denver, aron dili nyerboson. Nangutan akong ante, wala nday kay ginikanan doy. Itubag sa Denver nga wala na liginay. Ngayon akong ante, ay, kaluoy bod ba dyan ni mo? Kanus araman day nawala imo ang mga ginikanan. Mitubag sa Denver nga katong 13 years old pa siya. Ngayon akong ante, ay, kaluoy pod ba dyan? Unja, kinsa may nibuhi ni mo? Tubag sa Denver, nga ako ra. Nanarbaho man pud ko te. Tubag akong ante, kaluoy po ni mo doy oy. Unsa may puy trabaho ni mo? Mitubag si Denver, basurero na. Tubag akong ante, kaluoy po, luoya gajud ni mo kaagi doy. Namasura ka. Mitubag si Denver, og lagi. Pugong-pugong gid ko sa kong katawa nga basurero si Denver. Bagay po niya atong taas pagbuhok og bungot, unya magdala-dala din siya sa magtiniil nga magkaulakaw sa kalsada, og mamuno og bato sa mga tao. Di naman basurero ako ma-imagine. Buang naman. Bitaw. Mabitaw nga buang akong tawag niya. Kay bukid man ang lugar ni Papa, expert kayo atong Verdugo. Nangopras pang buing, kay daghan man kalubian. Siya ni Saka og grabe kaayo nga pwede na pang Olympics ihang sinakan. Paspas pa man sa tiki nga ni Saka. Nahadlok pa ko basig mabali no ng lubi. Lami gyud labayon og butay kay pasikat day kaayo. Kay naay di ay mga chika babes nga naglantaw. Daghan gyud nga mga dalaga sa lugar ni Papa og panalagsa na lang daw ang ulitaw. Maong nahadlok noon ko basig naay kalit nga mokapyot ni Denver. Mga langkat gyud ang angay malang. Motong gihapak na ko siya o gipanaog. Huwag ako siyang giingnan nga pasikat ka. Tubag si Denver, ano sa naman pud ka? Tubag ko nga, ayaw na ko Denver. Kaya balon ako sa imong ilong, makasinghot og chika babes. Tubag si Denver, ambot ni mo'y, na nakaragani taglubi. Tubag ko nga, ay sos, ayaw na ko Denver. Then ana siya,
Silosa kay ka ba? Ikaw ra lagi akong higugmaon. Pakngan pa na akong buing. Atik nga sad. Kapila na nako nadungog linyaha. Siya nakabalita nga nadubok na ng linyaha karon. I don't need words cause I need actions. Cause action speaks louder than words. Char. Kasaligan yung kaya ni si Denver sa bukid. Halos tanan iyahang trabahon. Hayahay kaya mong gisakan kay gibughaan ni Denver og kinadaghan ng kahoy. Halos tabunan na niya ang balay og mga binughang kahoy. Grabe kaayo mo bugha. Bugha yun. Na-enjoy yun kaayo na ako among bakasyon. Diha si Denver. Bisag nang labaraming duha, murag nag-date na mo. Lami madaning ikakuyo og malabas si Denver kay paspas pod mo kuso. Lopig pang washing machine. Hadlok lang ta kay basig magisi unyang mga sanina. So mo na to, after 2 weeks nang uli mintulo sa mga. Back to normal again. Bantay sa litsyonan, mag-atiman ni Papa usahay paatiman pod si Denver. Uban pang normal nga ginabuhat na ako. Dayon, nilakaw na pod si Denver nga walay pananghid. Lamigid kay siya hiktan kay mawala na lang og galit. Dili mananghid nako nga magbilin ragsuat. Mga kaduha na pod ko na heartbroken. Every night ra kong maghila kay gimingaw na kayo ko niya. Kadlawon og gabi siya mulakaw aron walay makakita. Matingala na lang ang mga silingan og asa na pod nilupad si Berdugo. Ako na lang ang muingon nga dihay gilakaw. Magniwang gyud ko og mulakaw siya galit kay dili og ganahan mo kaon og magsigir ako gihilak sa gabi. Dili ko katulog pod. Ug naunsa na si Denver anang mga orasa. Nakakaon ba kaha o nakatulog ba siya sakto o safe ba siya? Daghan ko guna-hunaon mo nang maghilak na lang ko. Kauna-huna pa ko og basin gilumay kong Denver kay murag dili ko mabuhi ig dili ko makakita niya. Maghilak pa ko sa tindahan nga mag-atubang sa mga gilutong lechon. Mo nang miingon si Alberto, ngate, ayaw sige hilak diha. Dili ni mahalin atong manok. Tubag pod ko nga, Alberto, nganong dugay man siya ni uli. Tubag si Alberto, nga muuli ralagito si Berdugo. Basig nalingaw tog panari dito. Mga 5 months nang wala ni uli si Denver, ana. Gamay na lang mohilak na koglansang. Ug wala si Alberto, hagbay rang pordoy akong lechyonan, kay dili na ko ganahan malihok. Siya na'y manager, tindero, tig-budget, tig-plano, o kurakot ni si Alberto. Hagbay ragyod kong nagsira. Gisalig na lang ako niya akong lechyonan business o kuyaw kayo si Alberto kay nakapatukod paglaing branch nga lechyonan. Daningon si Alberto, o diba, tagisa na tate, ako'y bantay adto, ikaw ani. Gipak nga na kong buwing kay biyaan noon ko niya sa tindahan nga broken hearted ko. Basig malaparo nako tanang customer. Nag-hire na pod ko og bag-ong tindero sa lain akong branch nga lechyonan. Sure. Kuyaw kay akong tindero kay business-minded man day pod. Mo tong gi-promote nako si Alberto Gihimo nako siyang cook, tindero, manager og gi-increasean syempre ang sweldo. Gipugos na lang nako akong kaugalingon nga muliho kay basig idagan ni Alberto akong lechyonan og dili ko motabang. Hangtod sa niabot ang 6 months, wala gihapon nakauli si Denver. Gikulbaan na gyud ko og taman og naunsa na siya. Galudluhod na ko sa simbahan og ni-request nga bisag daotang kamot si Denver, ipalayo gihapon siya sa mga daotang kamot og pasayloon siya sa iyang mga sala. Wa gyud ko'y bisag gamay nga balita niya. Nisalig na lang ko nga makabalik siya nako. Then ang 6 months nahimong 1 year. Naminyo na lang si Alberto, wa pa ni balik si Denver. Ako pa ang ni-sponsor og lechon manok sa kasal ni Alberto. Naunhan pa ko. Lami na kayo ipanumbag og mga tao. Sige ako hinuktok mag-atubang sa motor ni Denver og masakyan pa ba og balik. Ang mga manok niya kang papa ako na tanang gipamaligya sa mga parehas nilang panit ng mga sugaron. Kaya maglagot lang ko magtanaw. Okay ra po ni papa kay dili na po niya kayang atimanon. Dayon, sa kagabi dihay na nuktok sa portahan o pag-abari na ako si Denver. Nakahilak yun ko nagtanaw niya kay nibalik na po dihang long hair o pungot og napunag daghang samad sa naw. Siyang giingnan,
nganong dugay man ka ni balik. Mitubag si Denver, di na ko mulakaw og balik. Di na ka nako biyaan. Last na to. Mitubag ko nga, bantay linyod kang buhanga ka. Di na gyud ka nako huwaton ba. Nigbalik nimo na anak ko'y 5 ka buka na. Tubag si Denver, okay ra. Basta dili mo nako pakita. Naibtan po nako bungot si Verdugo, pero bisag iyahang bungot gimingaw nako. Sumotong dinha na po nagstay sa balay si Denver og nahitabo na pod ang angay mahitabo. Exercise og paborn og fats. Nahurot og pagawas ang mga daot nga seedlings ni Denver. Pero pagkabuntag, nakamata ko nga lain og tinan-awan nako si Denver. Nangutana siya, asang mga manok? Mitubag ko nga gibaligya na. Tubag siya nga, puing na. Anong gibaligya man nimo? Mitubag ko nga, mura manggod silag magkatawan na. Sungot ko mo ang gipamiligya na ako, Denver. Ngano bitawng dugay ka ni balik. Tubag sa Denver, o gipaatiman day nimo ni Alberto. Paita po dani nganong gibaligya man nimo. Imbes ki mag-homecoming party ko para kang Denver. Ang gilalis nun may tungod sa iyang mga manok nga akong gibaligya. Pero maayo ra pod nga gibaligya na ako. Kay wala na ko'y gagaw.